ato ang Holy Family Day, no? Kini uso kini sa atong mga eskwelahan, sa atong mga parokya nga magkatapok ang banay o pamilya aron pag-agig pagpasalamat sa Dios sa grasya nga nadawat, labi na ang grasya sa kinabuhi. Lantaw nato ang atong ebanghelyo karon, nindot kayo kay sumpay kini gahapon, no? Gani nag-ingon ang nasuko si Herodes sa paglingbong sa mga maalamon. Ang pagkahimugso ni ining bataa makapamiligro sa kahimtang niadto. Kinahanglan ang dinaliang solusyon mao na nga patyon ang tanang batang lalaki sa Belen ug ang palibot niini sa wala pay 2 anyos ang panuigon. Sa samang sukod, gisagop kini sa hitabo sa parao no sa Ehipto 1200 katuig niadtong panahona aron wagtangon ang Hebrewanong katawhan nga nahimong peligro sa malupigong estado. So taliwala sa paglutos o kamatayon, si Moises naluwas. Si Jesus, ang bagong Moises, ang magpupuga sa gingharian, nakalingkawas usab sa kamatayon. Sa paghiskot bahin sa daghan kayong kamatayon, gikutlo ni Evangelista San Mateo ang manalagnang si Jeremias nga nag-ingon, ang usa ka paghilak na dungog sa Rama, ang paghilak ug ang dagkong pagminatay, kini mao si Raquel nga naghilak tungod sa iyang mga anak ug siya dili buot nga hupayon tungod kay wala na sila. Hinumdumi dili pasagdan sa Dios nga dili matubag ang maong pag-antos. So diha kang Hesus, iyang gitangyag ang gingharian nga tukuron sa katilingban diha sa pagbuhat sa hustisya pinasikad sa gugma ug kaluoy. Mao kini ang liso nga bisan sa gamay nga liso nagkinahanglan kinig proteksyon aron muturok ug mutubo. So sa ato pa kung subayon natong ebanghelyo karon, sa pagkadungog ni Jose nga namatay na si Herodes, mibalik sila sa Palestina uban intawon sa bata og si Maria. Ingon nga gipili ni Herodes sa Judea mao ang anak niya nga si Arkilaw, pero dili kini siya mapinta sama siyang inahan. Miadto si Jose uban siyang pamilya ngadto sa Galilea, mao kadto ang bagong eksodo, di ba no? Sa katawhan sa Dios nga naambuguhan gikan kang Hesus. Mao na diha sa panagna ni Propeta Jose nga nagingon, gikan sa Ehipto gitawag ko ang akong anak. Mga kaigsunan, kung atong malantaw, gilatid ni San Mateo gikan sa karaang testamento ug unsa gayud si Hesus sa kinabuhi sa katawhan sa Israel. So ang panagna sa karaang tugon natuman diha kang Hesus ug ang kasulatan na nakasulatan natuman usab. Mao na gibutang ang pagtuo sa komunidad aron magpadayon ang tradisyon sa kinabuhi nga Kristohanon para sa mga tao nga nagatuo, nagasunod kang Hesus Kristo. Ang atong hinumduman diha sa kang ebanghelyo ni San Mateo, gihulagway nga si Jesus, anak ni Abraham, anak ni David, ang bag-ong Moises, ang gisaad nga Mesiyas nga mianhi alang sa tanan. Sumaw kana ang atong ebanghelyo, sumpay gahapon apan nagmakanunayon gyapon, nagmalig-on ang kinabuhing Kristohanon diha sa ilang pagtuog gugma sa Dios. Atong lantawon usab ang unang pagbasa karon nga maanindot para nako, nindot kay lantawon ug mao kini ang kanang hulagway nga kinahanglan ibutang sa atong kinabuhi. Nga kinahanglan di ay kitang mga anak atong amumahon pag-ayo ang atong mga ginikanan. Kini siya usa ka hagit labi na karon, no? Kay kasagaran didto ko sa gawas, luoy kayo ang mga tigulang, no? Ilang ibutang sa asilo. Unya sila magdawat sa aid, no? Kanang mga allowances sa ilang mga ginikanan,
ibutang dito sa asilo. Luoy kayo, mao na nga parabéns, congratulations sa mga pamilya nga bisan sa pangidaron sa ilang mga ginikanan ana gihapon uban kanila. Mao na nga kinahanglan ang mumahon ang mga katigulangan labi na si lolo o si lola. Ang atong Santo Papa Francisco niadtong Marso 2016 nagmugna og usa ka libro, nindot kayo, no? The Joy of Love, Amoris Laetitia, ningon siya. Unsa man ang katuyuan sa pamilya, ningon siya. Pamilya is love, path of holiness, union, no? Panagtapok, panagkanabitang mahisakop ka sa usa ka grupo diin ikaw na ang kanang gitawag kadalanan imong makuha ang pagkabalaan ngadto sa Dios. Kini usa ka libro o The Joy of Love gisulat kini aron pagpakita nga adunay crisis sa bukasyon sa matrimonyo karong panahon na, no? Mao na ang panag-ipon diha sa usa ka pamilya. Kinahanglan ang simbahan mao na gimugna nga dunay pastoral care niining mga sitwasyon sa kinabuhi diha sa kaminyuon, diha sa atong tagsatag sa kaparokya o sa Kristohanong katilingban. Hinumdumi niadtong karaan nga ambot lang karon tingali mausab ni the family prays together, stays together. Di ba, no? Ang pamilya nga mag-ampo kanunay, magpabilin sa kanunay. Hinautunta nga kini mahimong gabayan sa atong tagsatag sa kakinabuhi, labi na kita nga we belong to a family. Mao na nga atong iampo nga bisan sa atong kalisdanan karon usahay mawala ang atong forgiveness unya mawala usahay ang atong kapamaubsanon nga unta dili wag tangong kini kay mao kini pagampo sa Ginoo diha sa pamilya nga naa ang magpabilin ang gugma ug ang panagdait sa usag-usa. Hinaot unta.